Pagtanindot sa timpo, linaw kayo. Murasad sa ako ang pagkatao. Panahon na. Nasuruyon ko niya ako mga sityo diri kay kapitan ba ko niya lisod kayo o di na ko suruyon nga para lang di ko nila malimtan. Magpakitang hilas na ba bugas-bugas haron nga butaran sa tinila pagbalik kay haron makakorupsyon sa iniglingkod na makakorap na sad ko. Di yun wagtang ang ako ang pagkakapitan ug akong pagkakwartahan sa korupsyon. Yun na pa. Amde kay usa ka sityo di nga ako sa yonon dito ang sityo tuong nga naglalis. Ako gitong adtuon kay giingnan ko tong tanod niya. Ako ray husay ana kay para nga mobalik sad sila ug musalig sila na kog maayo. Katong sityo tuong naglalis wa pa mahusay ato dron. Ako ray makapahusay ato. Ako ato. Mao ni susluuyas duha wa git ganay. Kay nganlan nga ako gini silang husayon kay wa gi kaso sa akong barangay nga di ako mahusay. Unya dili sa ko kay nganlan jud nga masuko ko magpahiubos gi ko pirmi kay haron nga musalig sila nako kay ilagi kong balikan sa pagbutar pagkakapitan. Kanaran duha. Simple ra kay na gituyo ko ni siyang husay diri sa libon kay haron nga sulbad gid ilang mga problema kay haron musalig sila mayon ako. Mao gid akong gamiton. Pay ubos gi kuron di ko masuko nila. Oh, may kay kamo na argi mo din duha. Karon nga naman ko nga isip sa ka barangay kapitan sa inyong mga problema ako gyud mong sayon mong ni ako kay nganlan nga magpahiubos kita sa matag usa. Kay ultimo gani ako nga barangay kapitan magpahiubos ko. Unya dili sa ko mao masuko kay haron masulbad ni ang atong mga problema ha. Di karon mga sir, ako ang unahon sa pag-asulti. Murag ikaw sa siguro kay haron makasumbong ka og unsa gyud ang imong problema diri aning tawhana. Kay na ako sa tunga permi ha, magpahiubos ko. Pagkangan nga ako mo'y barangay captain aning ato ang baryo. Amang din mau din kini sir pundo lang sa kaniya sir ha kay murag kasabot ko kini siguro siya mo ako asang unahon pasulti sir kay wa mo ko kay nasabtan si moang istorya ikaw sa sir may akong angay nga paistoryahan sa ron kay di ko kasabot ani niya nya mas mayo nga ikaw mo unag sumbong sa imong problema unsa imong nasukan niya and ano mo na imo mayo am anil imo mayo am in nanon nangan na mayo am anil nangan may ano ni miya na mo ang ni miya unsa adon sa jargon Bugan yun, samot naman hinoon ko nga. Wa kasabot mo. Yun ang anil. Ay, dapat. Namin eh. Pagbuhat siya. Pagbuhat. Nakalimip ano eh. Pagbuyo. Nimiya na. Ay, siya, nag-istorya. Ay, nag-istorya ba? Wa ko kasabot mo, ikaw lang siguro sa Zen. Wala kami kamahuna. Wala na ako kamahuna. Tama ka eh. Nango na miya niya. Wala naman nangis. Wala ka. Pagbuyo sa ba? Pamilino sa mga palawag. Dagan na miya pagkab. Pagbuyo sa mga duha ba? Tama nga manak lalo na. Pagbuyo sa mga duha. Wa ko nasabtan ninyo da. Tagsa-tagsa untag putana. Mao din sa mga problemahan ninyo. Nangan na miya, ano man? Nangan na miya, nangumiya. Nangunya miya na. Wala niya makamot. Kuya mo duha. Say mamawa ko ni bawaan ni. Wa mo ni mga karo di ay mao di. Daghan mo. Gawal mo na. Di alam mo. Bawa mo sa pislanan. Oh.